It's kang inan to Phone Morales and then my partner kaya pang ako dari si Juan Ditayad. Kumusta ka man tangan? Asap kita. Always say a prayer mga kaigsunan. Pero din ito magbangan. Ang iswat ang pukrat. Matago ng pagtagad. Usa ka ni ka lalaki. Pinapatago lang siya nga guyong. Kini ibatan ng duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kaigsunan ang atong singer si Guyong. Kini ako problema bahay ni sa mga babae nga ako bang gipanguyaban ba? Kung ano na problema ko ani una ko magsugod ang tanan ha? Pagkasinaw, pagkahumo, pagkahapsay sa iyang buhok, kung hikapon, murag namon, danlog-danlog, labinag iyang sudlayon. Pagkasinaw, pagkahamis, sa kang inday, nga kutis, iyang ilong, pagkaberilong, mga mata, murag mutya kong tanawon. Pastilan inday, kung maako ka, magtumbakog, dakong baka, kung dili pag yun matagbaw. Pagtumbakog, dakong kabaw, pagkahuman sa atong kasal, magmantinil dayon kita og pandisal. Kay ang kabaw ug ang baka, patindugon taog kabay ang tang duha. Ay, ay, Ang kantahan ko yan. the bad luck is coming. Doon ka nindot akong kanta nga nabati. Nindot ka itong kantahan na. Para ako to yan. Doy magsurbanto dito, brain mo, kang doy magsurbanto. Wa di kanta diya nga para ako. Di ara ako'y dapat mo. Masam ka na ba lang? Kuan. Ang imong paborito. Katubang burger. Nga buy one take one. Ano, para na ko? Oo, siyempre. Ikaw kaya akong gidadaan eh. Basta magkita gani ko ni mo no nga. Ani sa gawas na may punuan mangga niya. Mag-gitar ka. Muna ko ibayaw. Nga makadungog sa imong tingog yung mga kanta. Kantahe ko ke. Ay, bangas ka niyan, oy. Sige na ba? Hindi ako hatang naman yung burger. Abi, kay kataati ka. Nai-fresh sa ini. Oo, sureness Very. ha. Sureness. Ang gito ha. Kung ano usar man eh. Bayo mo tikwan magkano yung nahay mo na usar eh. Ay, ako lang kitaon, oy. Tagsabay yata. Abi na, kay gutom na na. Bibi, kantahe sa ako, be. Una ni mo unang burger. O sa man, mo inibayad sa burger, kanang kanta. Adili, oy, pasalamat lang ba? Sige. Ay. Oh. Ay, pagboto sa ako katawan, ha? Kuan ka ng... sige, kay maminaw ko. Kay para mapili mo akong kanta, mas lindot ka higda ka diha. Ha? Namay lantay diha, higda. Mamuhig dyan. O, lagi higda, diha. Naon sa man kayo. Okay, basta ikaw yung sukod yun ko bisag kung sa imong ipabuhat na ako yung bisag imong kung kuan mapadung papaludhon baron sa imong atubangan. Okay ko. Ikaw ni mo kantala nila ako. Kung tumakan. Higda diha. Higda. Ano sa ni mo kadlib diha. Ano lagi ko aning burger. Unya na bito ni higda na bito ko. Okay, higda na. Pero feel ko ni mo akong kanta. Piyong ni mo mga mata. Huwag imagine, ha? So, ay, okay na. Sige, kanang kuan. Mahigdan ako para piyon akong mata. Sige, maminaw ko. Kanabang kuan. Sa yun? Sige, maminaw ko timong kanta. Sige. Para ako yun na, ha? Sige. Ako piyon akong mga mata. Okay. Niya kini akong awit para sa mitaliwan na kong amiga. Kani akong amiga nga naghigda na kay mitaliwan na siya. Unsa ko ni taliwan? Kuan kini para sa mitaliwan, kamingawan ba? Kamingawan. Kamay ngawan di. Okay. Okay na ako Itruhan na taliwan. Okay. Talaga. Hindi kita malilimutan. Hindi kita pababayaan.
Kadiyot, kadiyot. Kadiyot ka. Kung sa malang kantaha ako, ilisin ang kuyong o yung sagod na. Gano'n man. Mura mo kong gatol, alas sa sementeryo. Bida. Di pa dito maabot ato. Asa mo abot ba? Sa misteryo. Di pa maabot. Sa ba na kuyong ay? Ay, amin akong burger ha? Amin na! Kayo, nausap man to si Badang nga nagyawlaw man to pilot, ha? Ambot lang niya eh. Kamu mga nagsulti niya has may mangga. Ano murag isapot man to? Nag-away ko. Boy, away ko tao. O di nga, ano man laging nakyaw-yaw man to, Request ha? man siya ang kantahan ako siya niya. Buot siya kung siya akong kantahon. Unsa magtuo niya ha, radyo nga rin ang request ng kanta. Probida sa ninoon. O siya malipong diha. Mga ako ikantahan o kuan. Sukuin o diya. Ay, nga ano man. O sama na yung mga kanta, ha? Kanang hindi kita malilimutan. Mao na yung nasuko. Kay kanta man sa patay mo gikanta nga buhi pa man siya. Oh, lagi bro, naong bro patay. Probida. Abigyan na kung siya resulta sa vaccine taon ha. Mao na yung naong. Mura ng naong og sumbi. Hilom mo, hilom. Ikaw, bukal-bukal nun sa kakayong dako na. Tatayo ka mo, tayo swing, what's the matter with you, ha? Mura mo tayo noon, anig, milaban ka ng laing tao hinoon. Ako nga imong suluwest nga anak, wak na minun ka imong... Hilom ko nun niya. Sungagong tayo ka mura mo. Alala, pagsuluwis dito. Paghakot dito tubig aron maghungag. Bangas ka. Yes, Mother dear. Oh, dahil miyat. Nasuroy man. O sa man nagdaan mo, hindi. Sir Anoy, nakadamang ko si tatay og isda nga daghan kaayo. Mo nang akong giluto. Kay wa man mi ref. Mao nga nagdalan sa kunoy kay kanang gusto man na tatay nga patagaan mo. Daganay oh. Ay, salamat na imyat, ha? Stoy, inas tatay ni mo piluha nga. Daghan yung kayong salamat. Luwas na mo sudas pa ni hapon. Ay, salamat kayo, inday. Recorded by X Thunder Gaming. Sige Noy, ako inos tatay Noy. Aris ako Noy. Bye-bye. Sige, imyat. Salamat. Pagkabuutan yun yung paripilo. Sulba na itaw ng problema na mo sudan. Abi na akong buwad lang gihapon. Lami ramang isda, o. Dahil, mga anduhaw. Kalami isugba. Say, Guyong! Guyong, Marika, hoy! Oh, sama niya. Marika, Guyong! Tay! Marika! O sa'yo problema ni mo diha? Luto aring isda o isugba lang na ikaywata ikapalit og lamas. Ha? Ay problema? Lambas lang. So, Bebe. Tagayin nung tagpalit og bugas, be. Ingon man lamas. kanara di ay. Kaniyat be. Problema po na. Kanay, anak, ka maong mutabang sa problemas ginikanan. Kaniyot time sa lang kayo tay ha? Murad dautan, matingali kong natatay. Ano man? Iniktan, gusto kong pitaka, patarawa. Huwag ko'y makita, iniktan ako. Oy, ako man ang style ka ni Anto Kuyong. Karana din, karana din. Ako lang itistingan ba, kasi madapa. Patakidot Bernie mo. Sige na lang ko na. Pagpalit na dito bugas og uling, aron isugba na lang ni. Sige, lihog na. Yes, pader. Yun na. Kinsa mo di ang naghahatag ni Ana di tay. Kinsa Ay, gahatag si na. Paripilo lagi. Ang tatay ni Miat. Oh, God. Si Imyat Bita naghatod ani dire. Diri si Miat. Dire. Huwag ko ni mo tao gatay. Bisan ni... Oh, siwat. Ha? Huwag ko ni mo tao ga. Lida sa di mo tayo eh. Ibaw ka crush kita na gusto ko. Crush kita na ako si Miat. Naibawa ba ka na tay? Mamatang higayon makita na ko si Miat. Iko kasabot sa kong gibati. Oh, di kakasabot? Oh. Pabuhating subtitle. Pabuhating subtitle para imong masabtan. Kakidor, di mo tay. Ang tinuod crush kay na nako si Miat dugay na kung naibogan na niya pero tungod lagi sa akong record nga dili maayo nga daghan kay kugod uyab taon mahadlok ako manguyab ni Miat
Mao nga nangayo ko tambag ni nang salod. Unsa guyong maglisod kag panguyab sa usa ka babae ug mo na imong gituhuan nga true love. Nang salod. Kaya sa pagkatinuod lang nang daghan na kay kong uyab ka dito. Pero kato mga babae nga ako na uyab, lingaw-lingaw maguto. Pero kinimbayhana nang, murag maugi giparinggit sa ako kasing-kasing. Gisinggit. Yes, nang salod. Wa man lagi ko kadungog nga naay misinggit. Ka. Ay, kindod yan yung mga salod eh. Babangi taon mo na. Biyo, sali ko buhato na na. Ay nung sabi at taong kaguyong, mura may kagbatang way buot. Wa mahibawon sa buhaton kun manuyab. Kadaganan ni mo guyab, na wa ka mahibawon sa pagpanguyab. Ay, lagi da. Naghan lagi taon ko uyab. Unsa bin taon ka ay naunsa. Kay bawo kag isultian na tika na. Kato mga biyahan na ako na uyab ko dito. Sikam to uyab na ko. Igor, bukos pagtando. Kahilas baya, kambugero. Ikaw mo gipanguyab Yes, sa mga nang. babae? Oo, gani. Pagkitinawa na, no? Naglinya to sila panguyab na ko. Kunya kay, daluoy, maluloy na taon kay ko. Di ako lang sa sugton. Kunya, mao to na. Sugot, gina ko silang tanan. Dogayong, Oh, mag-istorya tag tinuod dun ha. Tiguang na to dong, ay nataong ko isod sa bulusan ni mo. manang salot. Sa di mo yung kabutuo eh. Pila gani ka buki mo uyab? Siyam lang. Ika na po ka. Ha? Ay ginuang ya. Kung wa ko magbinopos dire, wa ka magpasingit na ko. Parehas. Ganong karon naman ka masulti na ko, ana, nga tiguang naman ko. Ay. Pero, madapa magpugog-pugsong. Ano ba ka na salot eh? Unsa mo taon Ay, na? ayaw kong bugal-bugal eh, katiguang na po yung ha. Ganong maingon man kang ikanapo ko. Ansa nang uyab ko ni mo? Ay, ang salot. Ay, siya mga akong uyab. Unya, ika na po ka nga nangutana na ako, ana. Wow, kanapura di ko nangutanan ni mo eh. Bida, klaro sa nang imusulti, oy. Bida, masipya to sa doon tag-ahat, ana. Hay, ni mo guyong. Sabi mo nang salot. Sultihan ka sa mga babae. Huwag yung kinuhaw taon ng unsaon papaguyab. Musa tabangi ko. Unsaon ako nang, ha? Unsaon ako? Suway itong style ni Ricky Bangis. Kadungog man ka ng Ricky Bangis. Oh, kapag kasi siyang motor. Dahil ko gusto. Ang atiunan like kutsilyo ang babae. Hindi pagpili. Kining kutsilyo nga mo tapos sa imong kinabuhi o kining ako nga mo musapong sa imong Kaning, yung istorya nga, Kaning na. Kutsilyo na makulatahan siyang big-big. Ay. Sugot ha? Bida mo ba na? Oo. Okay. Okay rin na siya nang inang ng style ha? O may pagka-illegal na gamay. Doon na sa gamay power kay nagdama ka kutsilyo. Pero umutando ang babae ana, awan na. Sigurabit na. Mo ba nang? Sige, sige. Muna ko buhaton. At kisa yun na kisa ng babaeng imong panguyaban. Si Imiyat nang. Kisang imyat. Imiyat ko anak ni Pilo. Ay ka nang nasa bakante nagpuyo. Unang siya. Buang manday ka. Kung man ang pag-umang ko. Iunin niya kutsilyo. Di ba? Ipapriso tayo kabuang na. Ikay kitudlo na ko! Hello, dia! Imyat! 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 Tay! Ikalugay mo tubag, oy. Nakay bisita, oy. Ano yan, asan, eh? Gikan sa Japan. Pagtsuri ano yung Japan ko tao. Ay, mura mo gag masingganer sa phone. Anong imusul nga kawagan? Ay, parbida sa di mo siya ng ano tao, sigado sa pong taon eh. Mulitaw ka sa kong anak. Nay, joker lagi ka kani Anton no? Anton karo, joker ka po ka. Mao na nakauyab kag daghan kay tegurado ron mo uyab dito mo pina. So, ito sa nimong lahat. So ito jud ko doy kay kita mo ko. Ay, panabiyab, pagka nga kabuang. Atihan nga Sa mo. mangalitaw ka sa kong anak, no? Ha? Ako ang kining. O manguyab gay ka sa kong anak, no? Ha? Makasiguro ka nga dili mo siya pilakon, ha? Makasiguro ka ba? Ni Pilo. Recorded by X Thunder Gaming. Wah! Kuyawan ka dong kuyong, no? Kuhidya na to lang, may. Ibaw biya kaon sa mi kasuod ni tatay ni mo. Kung naibog ka sa kong anak dong, sige, burahi! Pero ay lang kumpensa dong, ha? Kaya mas isog pa na sa tigri dong. Ha? Mulata mo kayo nagwardya. Ano yung Pilo? Kung ano yung Pilo? Kanay. Pilo, o dalong doon. Ha? Kung ano yung Pilo? Bida sa di. Wala ka na wardya, tuwaro. Di kam do, ha? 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 Mo ba noy? Oo, yun. Pero buota na, bagsik lang. Ha? Oo nga, huwag manguyab ka na doon, no? Seryosuha yun lang. Kung imo lang binuwangan, na.
Katilaw kag patid ng patid sa bayo. Ha? Black belt na sa taekwondo. O aikido. Nagkana nang ipangbali ano? Mau ba? Oo, Nabit sa day, napilo. Ay surya nabit ang nguya bala niya. Yang gisugot. Ah, Pero pagkasunod adlaw, bida nakitaan mo na niyang may kauban check dong. anya. Sweet pa kayo. Luparan bitaw. Murag si Bruce Lee. Sus pagkaigo sa iyang uyab. Pilit bong bong bong. Pilit. O nga. Unang naadaan kung mga uyab ka sa anak ko. Okay. Pila ba gira. Pita di na ba yung kilabutan lang yun. Basta man namin yung relasyon na. Di na mo kilabutan na. Ba't siya gumahay ka? Pero, wati ka, hadlo ka ha. Gani, gusto na ko nga ikaw may mabana sa kong anak. Kaya suod kaming tatay ni mo. Tay, mm. sige akong bisita, tay. Uy, Kita. hala, Buyong, ikaw day na. Hala, sige dong. Oo, Day. Sige, diya, sa tamo diya ha. Aha. Kay, bagit ko sa saring ako bukos bongbong diri sa may kusina kay pirti na katulad dong ha. Ikaw din nangita na ko. Unsay ato ni mo, oy. Ko anday miyat ka na. Manguyab ka na ko. Oo, ha? Oo, ha? Unsa man kayo, mo kayo sure. Uy, manguyab ka. O kung mao na dali diri, ari ta sa may balcony para hayahay. Dali kuyong. Bisa sa hadlok na ko, pero nakadigag yung gusto kong gibatik ang imiyat. Huwag nagkauyab yun eh. Pero maulagi giwarningan kung daan nga dili yun musuway binuang niya. E tingalig maparihas kung uban yung mga uyab nga balik ko ng kilid ug nabalik na bawg ang liog. Pila may sugilan no, kasunod adlaw, wa ko mag-expect na mo adto tong uyab na ako sa una. Ay, si imiyat tingali ron na. Murag, abi na ko. Di mo ari sa di ay. Probida, no? Hello, kumusta? Uy. Ay, gayon. Pagkakusta ko, ikin sa magkawi. Hello, uy, wala ka makailan ako gayon. Ako pitaw niya si Toribia. Pero dili na ko si Toribia karon. Ako na si Angelina. Angelina? Nalimot ka na ako. Kito kong imong uyab nga imong gidarok-darok dito sa kasagingan. Nga pagkaugma, perti na itong daghanang pinaakan sa hormiga sa itong lubot. Ay, bubuhit na katoribya. Abi na kong himor kang solid credit to Susya. Uy, buat taon, uy. Milayas ko sa kumpana nga Ruso, kay pirmi lang ko kulatahon. May nang niuli ko. O gusto ko nga makibalik ni mo. Unsa? Mag-ipon na taga. Unsay mo pasabot ni Guyong? Oy, bangas ka. Kasi kinisiyaga. Demiat? Kinsa di ay hap? Ay, ay, ginuho ko. Natanggang sa bintana. Patay! Kaya pantaos to ibiyay ni Guspati ni Miat. Lupad ko sa bintana taon. Ako katingog. Mori ako problema ron. Dili ko paduulon imyat. Gusto kong pasabton ako siya nga dugay na may nagbuwag at ubayhana gani namin nyo itong ruso. Pero, hadlo ko kay basi tao ba ikot tao ko spotted. Gusto ko na kong buhato na ni. Palihog bam, tabagi ko ninyo. Asa man na ito mabasa sa Bible nga patira, lapos bintana, be. Palihog, tabagi ko. Kung kamoy basultiyon, guyong. Hello, Ate Pres! Good morning! Bang, good morning, bang! Kuya Gili, good morning! Sa tanan naman dito ko Lord. Thank you, Lord. Salamat kay Lord. Tanan Mga naman. mili salamat sa tanan. Sa mga tao po ni mo kap nga imong gipay inom sa to ang said Panyawan Coffee Mix. Mao na paggamit sa imong mga tano diha kap kay mao na the best kayo nga bitter nga makapabetter sa to ang kalawatan. Lagsik ato ang lawas sa dakap Albert Bumpat. Salamat kayo. O tiyo pasalamatan ako ang tanan. Nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar. Ayog si piyatag yung pag-inom, katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig pa diuto ni mo maugyapon, usag yapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka magkaon sa imong paniudto. Magyapon, sa panihapon ni mo, inom na sa kadaan sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, una ka mukaon sa imong panihapon.
Ug alang ni ato ang problema gyud kaayo bahin sa kidney ug UTI. Ayaw na makabala ka, di na rin makatambal, makaayo, makapaalibyo anang inyong kibati bahin sa kidney ug UTI. Kinibaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule. Imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance sa nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O niya ato mga kaigsunan kung na problema mo anang panakit sa inyong kalawasan, buko-buko magsakit, ang ato ang tiyan magsakit, ang ato ang dapi-dapi magsakit, bagtak dato bikugan, o gingon man, paso-paso, katol-katol, o unsa pa na niya kuto sa kabataan niya, mang haplas ta sa ato ang number 1 haplas nga kamo ang naghimog number 1, ang Sed Liniment Oil. Thank you, yung kainin yung tanan. Tinuod nga mo tabang nato sa ato ang mga problema, basta external lang, ang Sed Liniment Oil. Salamat kay sa kanunay ninyong pagpaluyo sa ato ang Sed Liniment Oil nga kanunay number 1 sa market pero buyag. Thank you kayo nga kamo mang yun nasayo dan mo kung unsa epektibo ang ato ang Sed Liniment Oil. Mao nga dako kay namo ang pagpasalamat kaninyo sa pagpaluyo sa ato ang number 1 nga plus ang Sed Liniment Oil nga anhara mapalit sa butika. Di ba kayo gili? Basta, butika paliton, Butika. tinuod nga Sed Liniment Oil. Okay. Basta gawas paliton, piki Sed Piki. Liniment Oil. Oh, piki na. Pero hadlok naman kan, sumurag wala may mamalit sa gawas. Wala bitaw, tinuod Okay. bitaw. Murag nahinay na po itong mga Nahinay. suloy-suroy kay Ang ilang- nasayod na yun ang mga tao kung asa paliton ang tinuod nga Sed Liniment Oil. Tinuod kita kay sa gawas, ko butang agdaghang kay sili. Tinuod bitaw. Ang ato gipahumot pa gid sa ato hanghang dili kay hanghang, pero grabe gipa mas epektibo. Unang daghan kay nga Ato awan ni sa gul siligams. Why sili-sili? Kampor kanang kaning unsay pangalan na daghan ang sagol basta ang mga tanay akong surgery unsay sagolan niya to ang Sed Liniment Oil. mao bitaw ang kusog kay gams kay Eucalyptus, kampor, mao nang humot siya gams dindot pamati kay klase-klase kanang ingredients nga natural nga mutabang nato. Mao na ako ko gibot gams, kayo. ko man ko gamit ana makabantay jud ka nga murag nindot kay mo hunahuna si mo palawas ba murag luag kay hindi ka paminaw ba. Muna nga salig kita sa sediment oil. Muna nga daghan na kay tat. Tested mo gina. Daghan na kay Tested. himalitan anang sa atong sediment oil. Basta adto ra kita sa butika ha. Mga igsoon. Butika na kita. O di gali sa Facebook gams. Ato bisitahan ang page Simple Kiting na i-type na to Panyaman Herbals. Nya ayo kalimot nga atong i-like ang page mga igsoon. Magita doon tanan ang mga genuine seed marketing Genuine, products. bitaw. O ang mga Panyaman products seed marketing mapalitan po na to sa Shopee. Mga igsoon. O sa ato pa Shopee butika. O nya amo ling greet sa nila ko ang among doktor ka Sige, among doktor si Dr. Baysak. Dr. Baysak kay maminaw sa taon na sa atong drama eh. Nya o nya hibo nang mutana mo siya say mo gamit ka para sa day to Sed Liniment Oil. Nya sa atong taxi driver gam si Crisanto Gila. Ya si Edgar Arboro da sa mapad mga driver na og si Ili Uyua sa Intrago Taxi. Thank you kayo din. Thank you. Ato ang mga ikson diyan kanangkaan ka series Uslub, Louie, Antipala, RG, Magsukang, Juicy, Ampuan. Salamat ha. Imintin lamang ninyo mga misi sa atong celebrity ko beauty soup alang sa atong pagpagwapa. Ang umunod sa inyong girlfriend ay Rods McCartney, Gailan, Cyril Amit, o Gidrian Aying Diaz sa Talima, Santa Rosa, o Talima, Olango. Ang inyong mga girlfriend, ingna sila manapon sila sa celebrity ko beauty soup tungod kay ano na kini mga sangkap nga gulutin tayo ng papaya extra para magpabilin silang younger looking o kutis artista. Dili ba kung kang ilang mga panin, dili ba pinagdula ka mo yung mga skin problems, skin allergies, I'm sorry. Ang atong celebrity kutik beauty soup na mga inyong imintin ha. Bang kay Captain Jovi Villanel, o yung sab ni Gisli Cruz, Jufren Ayeng, o engineer Casiano Umpad, o ni Ma'am Gladys. Salamat tayo ha. Celebrity kutik beauty soup, o taga Talima Olango. Thank you! Dati Bres! Okay, ang sender na to karong adlaw, Gulyat. Atong sinder, Sinder? ba? Kita sinder diya ba? Si Guyong. Kanis Guyong ati Pres, kadang medyo naka-asawa ni siya, maldita kayo, isugis na ati Pres. Si Lusa kayo. Karon ang usa sa iyang mga uyab ati Pres, di kalit og abot. Pag abot sa iyang usa ka uyab, medyo, kuy, kumusta ka? Kay gikan sa kuan niya, nagbuwag lagi sa iyang uyab nga banang nga ruso ati Pres, ni uli. Nagkita sila, diha sa bahay ni Doaw. O man to kay bawo nga namin yung Guyong. Kitaan mo siyang asawa nga siya. Sa butan ni Guyong sa, Kinsa lugang, kinsa di ay ha?
Pida Bruce Lee ko na, Ate Pres. Wah! Igos patid, lapos rin bintana, Ate Pres. Lupad tong iyang uyab sa una. Mao na nga asa ko na niya, unsaon lang ko na kuyapan tao story biyan, igos patid to no sa iyang uyab. Wakatingog, mao na ka problema. Kaya Ang di babae na may gipatiran? Oo, kaya di na siya paduol imyat. Di na siya kaduol siyang asawa, Ate Pres. Kaya silusa man kayo, nisayo po yun. Yung saon ko na niya nga pasabto niya, di naman siya kaduol. Be, kung kano mo ko ni pasultion, sabi ba na niya, Bam! Alright. Bam. Okay, na tayo pambita rin sa Yeah. Efeso 5, verse 28. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa. Ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa, nahigugma sa iyang kaugalingong lawas. Walay tao nga nasilag sa kaugalingon niyang lawas, pakanon hinon niya kini og panggaon sama sa gibuhat ni Kristo sa iglesia. Kini ang bana. Now karon, ang problema sa iyang mga asawa kay kung makadungog sa mga asawa, Mrs. nahitabo ninyo karon ni Guyong naman sa gudiri sa Ephesians 5 verse 22. Mga asawa, tahura og sundan ninyo ang inyong bana sama nga nagtahod og nagsunod kamo ni Ginoo. Hisot. Ang nahitabo mong gudlan nga ang asawa, wala na yung asawa, kanang martial arts experts din nila. Ilig kayo, black belt. Black belter? Black belter. Oh, skandan black belter yang Ang kaning sawa. kaning babae nga naiduaw sa ila, karelasyon na sa yung Sa una. Oh. kuan, nahitabo man ni, unsa yung last question di alan, yung Mao lagi yung sound ko dunya, muduol siya. Kuya Juan siya kay mahadlo ko maigos patid limang kag katong babae lapos bintana maigo niya kuno siya patid. Gusto paano- siya nga mo explain unsaon man niya ka Kuya Juan siya muduol. Panalitan og mo explain. Ingon sa diyang uyab, ay na pagduol nako, ay na. Oh, ana man. Ni Amas Ate Priscilla, Ate Pris, kita mo ang babae, dili man pirmi init atong o. Na may panahon nga, mabugnaw ang atong o. Kanang, guyong, paabot na lang ang murag, Mabugnaw. in the mood. O, sa ikuan na in English, ana. Nga maayo ang Ang panghuna-huna sa imong asawa. Bugnaw ang iyong buot. Ingnon ta, Ate Pris, no? Mauna. Nanang buntaga. Sa iyong buntag, sagara na mo mama, no? Mapahimang no, na mo ka na makadlaw. Di pa may mamangon. Na nilaok pang mga manok. yan natuog pa mo. Dili, nagmata na. Kung irag-irag na, pero wala mo panunubahon. Umana na mo mama ka mo, maadto dito sa kuan, maadto mo muskumbira sa kagulyat, ayaw mo pagkuan, haras-haras ang mga pagkaon ha, kay mauwaw kita. Kaya abi pulo niyang, walay mga kaon ni anak mo sa linyo. Sino nga, Papa? Ako nga sa linyo. Sa linyo? Pay mangnuan ka nang, suwat hot ako nung abog na ang buot guyong. Niya, istoryahe. Kay, di mo tingala na mo bakyaw imong misis iyang martial arts nga nahibawan kung bugnaw iyang no? Nya ay maayo, bugnaw siyang ingna sada. Magpatrain sad kag martial arts kay aron kay bawon kamo duha kay bawon na. Yang kartihay na sila ba? Aron makapanagang ka kay tihon kasunod. Itaw. Importante man nga naagid ang inyong minahalay isip ba nag-asawa. Panay sabot. Oo. Ah. Ay kay og pirmig init ang at ang babae na bisita sa inyo, ay na nagpaubag kita, ay na siya paduulat. Primero pa to niyang ulit taon ba? Doaw lang, suroy lang ba? Kadang inamigo ba? Pero kung ikaw sad kung babae kang tanong no, ex gug ka, kay bawo ka kami Correct. mong ex. Mauna. Dili ta ka mo pakita dito. Kuan lain gito yung una. Pakita ka kay gusto gito kuslo paki sa bam. Alright. Batik diri ang kinaiya. Oh, na mo, ay ko ikaw imo nang uyab sa uya na anay pamilya. Na, mato ka? Mato pa diay ka. Ariya sa asawa ni Kuan nga, gibugno. Kinsa man? Kuan, Kinsa man ma'am? di ba pa gay? Oo. Ha? Katubang niya to si ila ka. Nato si apart sa to na Yung ex, yung ex, yung suroy ex, dito. Ni Suroy. Nya gisiyaw yung giduaw gipukaw siya gil ato tagil buglo. Di sarap bayo. Di ba na bayo? Basta to di mo pasigdan ni Pads. Ngayon nagbuhat ha kay Kuan magkana si Kuan. Bati sa to, nagigda ko ato. Mo lagi di mayo. Ko ba? La. Dagko? Dili, grasa kay dili ka di sa ate pre. Correct. Ang dili ka di sa importante yun na. Ako noon, ni amang gid, guya ba to? Sila kuy mo nila to. Din ba? Ba sa bukid sa Argao kung na swimming pool. Uy, ba't to ni siya? Wa ko kakuyog ninyo ana. Ito ba tata sa bukid sa Argao kung nag-show ta to na swimming pool. Itang gulyat. Retisyon. Oh, Alar ba to? Alar. wala oh. Pag adto na mo dito at Pres na nasiyak na gyud sila si Kay? nasiyak na gyud sila si Gile ug si Gulyat kapag abuti niya alam akong boyfriend ko man niya akong boyfriend lan ingon is Gulyat pa ba may ingon man tao din akong boyfriend still bitaw
Kani bang binawa pa, di mausap akong kinabuhi. Kay pila ni kasimbahan ng gisudlan ani. O si tubag sa asawa. Ang mani ni Bambina, Sir Gulyat, ako mahugla kong kabit kay mga mani original. Alam no. Wala. Proud kay ka. Oh, sa ato pa, mahugog ex ko. Oh, pero ang akong pagpakita dito, doon na may purpose. Doon yung nisuroy ako. Kagaya mo ko ng Gulyat ug nigiling ang siya dito. Oh, siya kay di ka kuan, magpapabat ka sa Saudi. Ato sa dito nga, wag hibog ay init ang sa sawa. Noon. Pintahan ato nga siya dito, di kamuti ay pagkaon. Di ba lan? Oo, bato. Ako mong gusto yan, Priscilla. Ito ba nato tat katata? Tata ba? Ato bang sa bukid sa agaw itong nagsumo ito na swimming pool. Ah, okay. Kaya na si, ang asawa niyo, tinunan sa Goliath. Kung niya ganit pambina, kung mura kong kabit, kay siya may original. Kung priya pa nito itabutan itong sugilanon karong Goliath, ang ex, di kan sa gawa sa nasod, kay bawa mo ta siya, ano may paupupa pa siya. Patira noon. Patiran. Ayun dyan, no? Ayaw. Okay na ko, Noy. Time na. Sige, salamat kayo sa pagpadaan. Anong naman, no? Tulad ko ang puzzle, tiyo.